Tabi ilang mga kapuso, sensitibo ang ubang litrato sa musunod nga balita. Duha ka tawo ang patay atol sa pagbusikan sa atubangan sa usa ka beach resort sa tukuran Zamboanga del Sur. Dili na mahitsura ang lawas nining usa ka biktima dihang nabungkag samtang kining usa ka biktima naputlan pa og paa. Kini human sa pagbusikan at tubangan sa usa ka beach resort sa barangay Lower Bayaw sa tukuran Zamboanga del Sur alas 2 kaganinang kadlawon. Sumala sa Tukuran Municipal Police Station, base sa saysay sa mga nakasaksi, usa ka puti nga service utility vehicle nga guba ang pultahan sa likod nga bahin ang gileyong mihawa padulong sa Tukuran Cemetery human ang pagbuto. Nakita sab ang guba nga motorsiklo human sa pagbusikad, doon na say naguba sa bahin sa resort, lakip ang usa ka tindahan. Padayon pang ginaila sa kapulisan ang mga biktima. Apan pipila ka metros gikan sa crime scene, napalgan ang usa ka bag nga dunay ammonium nitrate. Ginasuta pa sa kapulisan kung unsang klaseng eksplosibo ang mibuto. Padayong giimbestigahan sa kapulisan ang motibo ug kung kinsa ang nagpaluyo sa mga pagbusikad. Samtang gipaklaro sa resort ang mga sayop nga impormasyong mikatag sa social media. Wala matud pa napalgan sulod sa resort ang patayng lawas ug wala sab nahitabo sulod sa resort ang pagbusikad.